share sa inyo ang mga panultihon nga igsuon. Alam ka nato nga igsuon nga ang mga kabalaka mga igsuon ug kung nato na isulod sa ang kasing-kasing mga kabalaka mo gid kana ang makapag-ug nato apan ang matarong tanan nga masintihan o mga hunahuna kana may makatipay sa tong kasing-kasing uta-uta nga mabalaka. At kung naa ang Hesukristo na Espiritu sa tong kasing-kasing sa tong sulod, so mutuman ta sa mga tambag nga ang kabalaka maugid ka na makapag-uusap ang kasing-kasing di din magsugod ang itong mga sakit. So ang mga maatarong ang mga binatan, sintihan ug unsa pa o kana siya ang makapalipay sa atong kasing-kasing. So kung nato basahon sa Proverbs chapter 12 verse 45 nga igsuon. So Proverbs 25. Proverbs chapter 12 verse 25. Worry can rob you of happiness, but kind words will cheer you up. So, mo ka na mga igsuon na ang atong mga kabalaka mukawat ka na sa atong kalipay. So, pirmi kita masulubon. So, ang mga maayong mga sinultihan o maayong mga hunhuna kana siya mooy makapalipay sa atong kasing-kasing. So, going to God. Thank you, Jesus.